So ang Ginoo mag-close og door, di niya ihatag ang usa ka request para mas mahimong mainampuon pagyud ka. Na isa example nini sa Babylon. Sadang ang Israel na captive sila sa Babylon. Ang Babylon, nanguha silang mga batanon o mga bright nga mga Israelites. Ilang gipaskwela sa university sa Babylon, ilang gipang tudluan silang culture, silang beliefs, ginagamit nila, ginakuha nila itong mga potential na tao sa Israel para i-train nila silang custom, silang culture, o mapahimuslan nila. Isa sa mga tao nga nakuha, kato si Shadrach, Meshach, Abednego, isa po dito si Daniel. Now, pila katuig silang na-captive sa Babylon. Naa sila sulod mismo sa gingharian sa Babylon. Piniriso sila sa laktod nga pagkasulti. Close ang doors, close ang mga wall, limited ilang actions, and then wala sila freedom. Sirado ang ilahang mga gusto. Pero kabalo kaon sa gihimo ni Daniel, mas nahimo siyang prayerful. Bumitaw itong gidakop siya, gitagak siya sa langob sa leon kay prayerful. Nakitaan si Daniel nga nagampo siyang Dios, babaw siyang tower, and then nainsulto ang hari. Gidakop si Daniel. Now, mas nahimong prayerful si Daniel, kabalo mong sinitabo, after pila ka years, nakadawat og freedom ang Israel. And nahigamit pagyud ang wisdom ni Daniel nga ma-convince niya ang hari sa Babylon nga si King Nebuchadnezzar. Kung tanaw nimo ang life ni Daniel, na siya during sa captivity, na-captive ang Israel sa Babylon, pero dako kay siyang achievements gihapon diha sa Ginoo ug bisan sa iyang mga katawhan. Si Jonah, kanus aba na himong prayerful si Jonah? Katubang nagsakay siya barko padulong sa Tarshish? Wala man. Nagsirin siya katog. Kanus asa nimong prayerful? Katog na nasa sa sirado nga tiyan sa isda. Sadang wa na siya freedom, wa na siya choice, wa na siya makita pa nga mga opportunities, na nasa sa bugnaw, baho, ngit-ngit nga tiyan sa dakong isda, didto sa nahimong prayerful. Pag-pray ni Jonah, giluwa siya sa isda. I don't know asa ka na-stuck karon sa imong life. Basi na ay nakapa-stuck nimo. Na-stuck ba ka sa isa ka situation, sa isa ka principle? Na-stuck ba ka sa isa ka trabaho nga para nimo murag na kay joy diha? Sa isa ba ka relationship? O sa isa ka senaryo, I know, na-feel nimo nga murag unfruitful na ka. Wa na gibunga ba? Wa naman ko'y joy ani, wa naman ko'y kalipay ani. Nganong wa naman ko'y nakita nga fruits aning akong pagpaningkamot, basin nakasulod sa tiyan sa ista. Basin gisirad-an ka sa Ginoo sa pultahan. Basin naka sa mga closed doors sa imong life. Isa sa reason, gusto sa Ginoo nga mas mahimo kang prayerful. Gidesign ang Christian life sa isa ka communication og fellowship og relationship. Love sa Ginoo ang communication sa katawhan. Mobitaw na, kabalo na siya unsay atong need. Ingon gapon siya, pag-ampo og pangayo gihapon. Tungod kay gusto sa Father, natay constant communication didto niya. And that is through prayer. Prayer. Ang mga apostles, sadyang mingon ang Ginoo, okay, panlakaw mo tanang kanasuran, isulti ang maing balita. Ingon din si Christ, pero hulat sa mong pila ka adlaw, ayaw sa mo gawas sa Jerusalem. Closed doors, limitado sila, naa sila sa palibot sa mga tao nga wala ganahin nila. Kung silang gibuhat, 10 days nagpray sila sa upper room. Instead ma-discourage sila or mga hadlok sila, nag-ampo noon sila maayo for 10 days sa upper part sa Jerusalem. And kabalo mong sinitabo, after 10 days, isa ka preaching ni Peter, 3,000 souls ang nasave. After weeks, months, nag-preach ang mga apostles ni Christ, another 3,000 people, 5,000 nadugang. After years, nag-preach ka po ng mga apostles, hundreds of thousands ang na-convert diha hangtod sa atong generation. And yes, isa sa mga purpose na nung gi-close sa Ginoo ang door para mahimo kang prayerful.